8. Hello, maayong gabi sa tanan. Mayong gabi Mindanao, mayong gabi Luzon, Visayas, ug sa tibuok kalibutan nga nagsunod ning programa sa Lord of God, Spirit and Life, Pastor Alfred Brandal Kaslam. So mayong gabi migsoon sa tanang nagsunod sa Facebook, sa live ug sa YouTube, ug bisan pa man sa naminaw dinhi sa radio ug sa cable sa Channel 5 RPN. So mayong gabi no sa mga pigpaminaw na to. Kumusta ka mo migsoon? Welcome mo diri sa programa sa The Word of God, Spirit and Life. Matag gabi, matag buntag sa dinhi sa RPN. So before ta mo padayon, adto sa atong mga pagampo. Kampo ta, yes Father God, yes Jesus, yes Holy Spirit. Father, we come to your presence in the name of Jesus Christ of Nazareth with the power of the Holy Spirit, Father God. Salamat kaayo ning kagabion nga nihindangat kami Lord nga safety, super healthy among lawas, way sakit. Kusgan kami kanunay tungod kay nakaambit kami diha sa kahupnganan sa punuan nga mao ikaw Lord Jesus. Ug salamat Lord ning kagabion Ginoo. Salamat nga imong gitugot kanamo Lord, imong gi-allow Lord nga kami ang mo dala na sab sa imong mensahe karong kagabion Ginoo. Holy Spirit amo kang gi-welcome ya. Acknowledge your presence Holy Spirit. Tut kay ikaw ang the best teacher Lord God. Ikaw ang pinaka the best nga enabler. Ikaw mo giya Lord bisan pa man paggamit sa among mga baba aron sa pagsulti sa kamaturan ang imong pulong mao ang kamaturan. Salamat kayo Lord nga sa kadaugan ikaw nagaandam kanunay Lord kay ikaw man nagamando kanamo ngadto sa kadaugan ug salamat Lord Jesus sa imong dugo ang nagatabon kanamo Lord dinhing dapita sa RPN sa manulundan nagakural dinhing dapita Lord nga dili makaduol ang among kaaway nga mao ang yawa nga wala nay gahom aron pag-destroy kung dili siya ang mudagan ingon ang pulong sa Dios sukli submit to God and resist the devil ug ang yawa mudagan tungod kay pildiro na siya nay gahom sitan demons evil spirit witchcraft spirit of death go back to the abyss in the name of Jesus. I will bind you tungod kay wala ka nay katungod sa among kinabuhi among lawas di ka na makahilabot bisan pa man sa buluhaton karong kagabi dinhi sa RPN. Salamat Lord Jesus nga ikaw Lord ang mamuhat dinhing dapita Holy Spirit. Ikaw ang maggiya kanamo ngadto sa kadaugan ug salamat nga ikaw nagaandam sa mensahe ug sa tanang naminaw karong kagabion Lord nga ikaw maga-open sa ilang spiritual eyes, sa ilang radio, sa ilang Facebook, sa ilang TV nga aron masabtan Lord nga ang imong pulong karon nga imong ipadayag kaambit sila Lord sa mga mensahe nga imong angay ipaabot ng tukma gayud sa ilang gikinahanglan para God. Salamat Father sa kadaugang kalampusan tanan dungog himaya akong ibalik diya kanimo pinagi lang sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Okay. So mayong gabi no. So before kami mo padayon nay mag-awit sa para sa Ginoo. Atong awitan siya sa atong mga pagdaig kay mao man ni yang gusto gyud maigsoon nga ato siyang daygon og pasalamatan. Tungod kay siya lamang ang takos, no? So, mag-awit sa ta. Okay. I can't believe the way you love me, got the hold on me. This morning I wake to find a way. Lift me above my fears and set my feet on solid ground. All of my days belongs to you. And I breathe in your rate of life that fills my heart. You are my all-consuming fire. I stand here before you
in wide open wonder, amazed at the glory of you. The power of heaven revealing your purpose in me as I'm reaching for you. I can't believe the way you love and got a hold on me. This morning I wake to find a way. This morning me above my tears and set my feet on solid ground. All of my days belong to you. And I breathe in your breath of life that fills my heart. You are my all-consuming fire. I stand here before you in wide open wonder, amazed at the glory of you. The power of heaven revealing your purpose in me as I'm reaching for you. And I stand here before you in wide open wonder, amazed at the glory of you. The power of heaven revealing your purpose in me As I'm reaching for you. reaching for you, reaching for you. Okay, salamat tayo. Okay, mayong gabi pag-usap no. Among i-greet ang among mga kaigsunan sa The Word of God Spirit and Life. Tanan nga membro nga nagsunod ng programa, bisan pa man katong mga pastor na to no, diha sa Laguna kang Pastora Bibian Lizardo. Mayong gabi, magandang gabi sa inyo Pastora, ban sa mga members mo diyan no. Ug sa Bohol kang Pastor Yumo Chapilo. Mayong gabi Pastor, ban sa mga sakop mo diha sa Bohol. Kang Toto, kang Lia, mayong gabi kaninyong tanan no. Ug saAnii, sa Claveria, kang Pastor Jury, among itimbaya diha sa Claveria, saAnii, sa tanang membro sa The Word of God, Spirit and Life, ug sa dito sa Mati kang Pastor Sinagunya. Ug inguman diri labaw na sa dinis Cagayan no, sa among Pastor Head Pastor Alfred Birandal Kaslam nga mo'y kuan karon. Saya namo diri, ug salamat sa Ginoo nga kanunay kami ng pibor no. Hallelujah. Ug salamat sa mga kaigsunan labi na gid sa uban sayang tibok panimilya kang Pastora Jima ug sa uban mga anak niya nga mga gwapo-gwapa no. Apat niya ka anak. Ug sa tanang membro gikan sa dapit sa Balingasag, no, mga kaigsunan to sa Balingasag, mayong gabi kaninyo tanan igsoon ug paingon diri sa Cagayan lang Pastor Canilio, tanan nga mga members sa The Word of God Spirit and Life ug sa tibuok kalibutan nga nagsunod ning programa bisan pa man tong sa US no, sa layo nga dapit. Mayong gabi kanin tanan mga igsoon. So akong hatag sa una sa komisis sa yang pagtimbaya no. Ay siya sang taga-antog ngayon no. So may gabiin po diha no sa akong maigsoon no. Sa nga naminaw po sila sa Facebook. Salamat usab sa sa may gabi usab nila si Sister Lanilin, silang Sister Jenny, silang Jacqueline o sa tayo sa banabi Luloy Rugay. Luloy Rugay. Tanan no, tanan nga nagapaminaw si Doña Joy Jinson. Salamat sa tanan na may gabi kaninyo tanan ilabi na at tibok-an na sa membro sa Word of Spirit and Life og ang
batch 1 to 13 or 14. 14 sa may gabi kaninyong tanan. So, kung ibalik og hatag sa akong kapikas, kaya siya ang una na pod. Okay. Salamat kayo sa gayon no, salamat sa Ginoo. So, diri tayo soon sugod ta sa atong mensahe no nga atong pamalandungan karong kagabion. So, diri magsuon mensahe nga gihatag sa Ginoo. So, mabasa na to diri suon sa Roma, no? Sa Roma 6, sa Roma 8 bersikulo 6, no? Mabasa na to diri magsuon nga ang paghunahuna kanunay sa mga butang nga tawhanon musangpot sa kamatayon. Apan ang panghunahuna kanunay sa mga butang nga espirituhanon musangpot sa kinabuhi ug kalinaw. So ang Dios magapanalangin udo nga sa mga pulong mga igsoon, no? So nindot kayo mga igsoon ba kay ang Dios dunay pamaagi ba, no? Kung ikaw di ay karon nga naghunahuna ka sa imong tawhanon, nakita nimo, nakita ang pagtuo sa tao, naghunahuna man gyud nga sa iyang mga nakita, oh, kung sa iya nakita, mo punay iyang mo sulod sa iyang hunahuna. Mo na nga dito mo sangpot dayon sa kapildihan kay mo tan-aw mo siya sa nakita. Apan kung maghunahuna ikaw sa mga butang nga espirituhanon, ang samputanan ani magson kinabuhi og kalinaw. Doon na kay kalinaw ba? Sa makaron sa mga panghitabo, di ba? Kita nimo nga ang mga tao nagka lain-lain na lang mga opinion, mga reaksyon tungod sa nakita lagi nila nga ang palibot nato tungod lagi ang mga panghitabo, no? Sa labi na gid kining COVID, no? So kung naghunaw na sila na kay ang ilang maghunaw na siya, tuo sila sa mga kanang nakita nila. So doon na sila ang pagtanaw nila nga kuyaw delikado. So dito mo sangpot jud ka problema. So angtod nga magdaot sila magkuan mo na nga na mga mahitabo sa tawo mison kung maghunaw na ka sa imong tawhanon nga pangunaw na mo sangpot jud kini kamatayon. Apan sa espirituhanon, no? Ang espirituhanon may isuon mo ni nindot may isuon kay kita manggod sa sinugdanan pa lang mao man gini atong nature espiritu kay binuhat man ta sa Dios, no? Ang Dios espiritu, ang tao nagbuhat, ang Dios nagbuhat sa tao espiritu sab. Mo na nga kung mubalik ta sa espirituhanon tong pagkinabuhi, doon na gitay kalinaw, no? Makabot na to ang kalinaw. Ang kalinaw gid may atong mabatunan ani magsuon tungod kay wala man ta maghunahuna sa mga butang, no? Mo na nga diha sa atong pagpangalagad igsuon nga padayon ta sa atong pagpangalagad nga diha sa espirituhano, no? Nga no nagyoy peace nga atong mabatunan tungod kay nangalagad man ta sa Ginoo nga matinud-anon. So unsa mga pamaagi mga igsuon nga kita nindot atong kinabuhi sa atong pagpangalagad, no? Kay namagoy uban nga nangalagad pero wa gyapoy kalinaw. Nganuman wala man gud nila i-focus ba ang ilang pagpangalagad diha sa Ginoo. Daghan bagwan na uban maingon lang nga usahay mga lagad usahay dili. So nga na ba ang resulta sa tao ba nga wala dito mo focus kay ang kinabuhi des itong pagpangalagad igsoon na tulo ka dagkong butang nga angay nato nga tutukan, no? Dinhi nato i-focus may isuon sa atong pagpangalagad nga diha ra gyud sa Ginoo ba. Una may isuon mabasa nato diri sa Hebreo sa Hebrews Hebreo 12 tinata to sa Hebreo 12 bersikulo 2 magsugod ta sa 2 mga igsoon. Mo nagingon diri sa pulong sa Ginoo mga igsoon nga itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo og tighingpit niini. Wala siya musibog bisan pa sa iyang pag-antos sa krus ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay didto sa krus.
tungod sa kalipay nga madawat niya ug naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. So ingani may isuon, no? Kinahanglan nga ato gyud tutok ang atong pananawon ngano nangalagad ka tungod kay duna kay nakita ba, duna kay vision ba sa imong pagpangalagad nga imong gitutukan. So aron mahingpit ang imong vision, imong panlantaw mga isuon sa imong pagpangalagad. So usa ka butang mga isuon nga imong itutok, no? Imong i-focus ang imong pananaw ngadto sa kang Kristo. Si Kristo mao kining pulong. Diha lang nimo tutok sa iyang saad ba. Kay mao man ni importante, no, nga kung doon na kay pananawon, doon na kay focus nga kanabang doon na kay perseverance ba nga kung pangalagad di ba sayon ang pagpangalagad kung usahay doon ay mga tentasyon, pero hatag ang pulong sa Ginoo nga mututok ka diha, nagsaad siya nga itutok lang nimo ug siya may muhingpit sa imong panlantaw sa imong pagpangalagad nito sa imong kinabuhi. Igsoon mo na nga itutok lang yun ang atong mata diha sa pulong sa Ginoo nga mao'y muhingpit sa atong gi-desire nga sa atong pagpangalagad nga mulampos ta, mupadayon ta sa atong gitinguha. Ngano nangalagad ka tungod kay duna kay katuyuan nga nangalagad ka. Tungod kay gusto nimo igsuon nga sa imong pagpangalagad nga maluwas, number 1, maluwas. So luwas naman ta. So ang kuan pag gidha igsuon nga daghan pag yung kalag nga imong madala ba sa imong pagpangalagad, labi na gid sa imong mga pamilya, sa imong mga ginikanan sa una nga katong mga karaan sa una nga pagtulunan, o sa dihang nakatunan nimo ni nga doon na kay vision sa imong pagpangalagad, imong tutukan aron mahingpit ang imong pagtuo nga sa imong pagpadayon sa imong pagpangalagad, makabig nimo ang imong mga parente, yung mga ginikanan, labi na gyud kay okay lang kung agi nakadaan, nakabig ka na sa Ginoo, pero kung diha pa ikaw mismo mao'y nakabig nya ang imong mga paliwatan diha pa sa daan nga mga pagtulunan, wala pa maborn again. So musupak magina sila kay kailaman na sa imo, no? So sa diha nangalagad ka, doon na kay pananawon nga the best kaayo nga sa imong pagpangalagad. So ang importante nga imo gyud itutok ngadto sa pulong sa Dios o Kristo, ang mga mohingpit sa imong pagtuo. Amen. Nga gani si Jesus wa gid mo kuan kanang mo lunga, no? Hangtod nga nakabot niya ang kadaugan. So ang kadaugan ni Kristo ato usab nga kadaugan, no? Amen. Hallelujah. Muna nga kaning atong mata mga isuon may atong bantayan kay usahay man gud daghan tag makita na tintanong ta nga imbis nga naka-focus na ta straight lang ta na may makita nimo sa tagiliran, murag makuan ka, murag ma-distract ka ba, mo nang atong i-focus gid sa pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo mo'y mohingpit sa atong pagpangalagad, no? Kay nangalagad ta tungod kay doon na tay pananawon ba nga nindot kaayo mga isuon, mo na nga i-focus gid ato sa pulong sa Dios mo si Kristo Jesus, no? So kini ikaduha mga isuon, kini atong igdulungog, no? Kining igdulungog nato kay usahay sa atong pagpangalagad, padayon sa pagpangalagad dunay mga istorya nga kuan ba mga nga bantayan gyud nato nga dili maka-inject ang yawa sa atong dalunggan, kay kini atong dalunggan mao ni receiver, mudawat ni siya og unsay mga nadungog nimo sa kung baga sa kuan murag kini mo'y antina ba, mo ni antina nga mo receive sa mga hulhog ni Satanas. Mo na nga magbantay ta nga unsay ihulog ni Satanas sa imong dalunggan, kay mo nay usa sa maka daot sa imong pagpangalagad. Mo na nga likayan gyud nato ng mga dungog nga istorya nga kadungog ta nga mo react na ang pulong sa Dios gyud nga atong madungog, kay nag-ingon diri sa kuan mo na giingon diri sa Roma, no? Roma man dito. Roma.
Sa Roma 17, no? Busa ang pagtuo dagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. So mo ni importante nga ang ato yung madungog mao gyud ang pulong sa Ginoo. Kay dinhi man nagsubikad ang atong pagtuo. Sa nakadungog ka, kinahanglan ang pulong sa Dios puno ba sa imong dalunggan nga ang pulong mao gi mosulod sa imong dalunggan. Dili kang paminawon to daghan mang tingog nga imong madungog pero paminawon gyud nimo igsoon katong pulong sa Dios. Lahi man gyud tong buhi na imong espiritu kay mangita man gid sa pulong sa Dios. Kay mao man ni kinaham sa atong spirit, no? Kay lami man gid kayo ning pulong sa Ginoo kung labi ang imong espiritu hunger sa pulong sa Dios, no? Gutom ba kanang uhaw sa pulong sa Dios mo nang makadungog ka ngani ka sa pulong sa Dios mao gi lami gid paminawon sa imong dalunggan pero doon na gyud mag samok-samok maigsuon mo nang magbantay ka sa imong madungog kay kining imong madungog manggod mao man nimo sulod sa imong kasing-kasing nga imong madungog madungog sa imong dalunggan sulod sa imong kasing mo kuha ni siya kanang mo build up ni siya na mahimong diha na mo tuo, no? Kay ang sa imong madungog mao imong tuuhan. So kung ang pulong sa Dios nga imong kanunay madungog ang imong gapuno sa imong dalunggan, ang pulong sa Dios mo na nga bantayan nato magsuon kay kining atong dalunggan mao gini mo dawat sa unsay imong madungog. Mao man ingon bitaw sa pulong sa Dios nga kung may dalunggan paminaw ka mo. Mao na nga ang atong paminawon mao gid ang pulong sa Dios. Mao na mga igsoon, no? So kung ang sa ikatulo pod, no? Ang ikatulo mo na yung atong pagpanulti. So kung gusto tang hayahay atong pagpangalagad, atong kinabuhi hayahay, atong pamilya, atong panimalay, atong kinabuhi, hayahay kanunay, no? Amen. Sige man tag sultig hayahay. So mahitabo gid mga igsoon mo nga ang atong baba na nay gahom, no? Mo na nga mo ni ikatulo nga dagkong butang nga atong i-focus ba? Diyan ato i-focus ang atong pagpangalagad. Una atong panan-awon, ikaduha ang atong igdulungog, unya ang ikatulo mo ning atong pagpamulong, pagpanulti. Kay kung unsa atong madungog sa atong dalunggan, musulod sa atong kasing-kasing, mugawa sa atong baba. Mao man gingon nga unsay nakapuno sa imong kasing-kasing ang baba musulti. Mo na nga magbantay ta migsuon nga atong susulti kay mao ni na kinabuhi og kamatayon nga naa sa atong baba. Mo na mensahe kanya ni pastor, no, kay sa simbahan na sa simbahan, no, mensahe nga magbantay ta sa atong mga pamulong kay ang yawa naminaw gyud na siya magsuon. Wala sa kahibalo sa atong hunahuna kay wala man siya di man siya makasulod sa atong lawas kay spirit man ta naman ang Dios nagpuyo man pero diya ra siya mo atake sa dihang masulti ka na munulti na ka ba nga ang iyang gabantayan ang imurang baba sulti pag musipyat ka sa imong baba yari mo na nga bantay kita migsuon kay ang yawa nagtuyok-tuyok naniid na gyud sa imong baba kung unsay mo gawa sa imong baba kay doon na may gahom imong baba migsuon nahibalo ang yawa nga confession brings position, no? Muna sa giingon dia sa panultihon, no? Nga ingon dia si panultihon nga kinabuhi og kamatayon na sa imong tumoy sa imong baba, sa imong dila. Nga unsay imong ipamulong, mahitabo ka na sa imong kinabuhi magsuon. Amen. Unsay imong gipanulti, mo na ikaw magsuon. Kay mamay giingon diri sa pulong sa panultihon, no? Panultihon 18:21, no? Ang imong isulti makaluwas o makalaglag sa kinabuhi. Busa kinahanglan nga dawaton mo ang sangputanan sa imong gipanulti, no? Kung sa imong gisulti, yung kag nakaysakit, batunan gyud nimo na sakit maisuon mo nang daghan mga tao karon nga pusoy, pildiro, ngano man musugid man sila sa negatibo nga pagpamulong maisuon. Mo nay kus sa kapobrehon, kus sa kagubot,
tungod na sa imong baba may isuon. Kay imo man ang gisulti, no? Mapuna gingon diri sa Mateo, managing si Mateo sa Mateo 12 nga kung unsa imong nakasulod sa imong kasing-kasing, mao pud ang mogawas sa imong baba, no? Manang bantay ta sa atong pagpamulong mga isuon kay mao gini resulta sa atong kinabuhi karon. Kung unsa ka karon, nganong unsa imong kahimtang tungod na sa imong pagpanulti, no? Kay mahitabo man gyud. Madugay sa madali, nakaingon ka nga ngano nahitabo man ay wala lang ka mahibalo igsoon nga imo na tong gipamulong. Wala lang ka kabantay mo na nga sa madugay ug sa madali mahitabo nimo na, no? Mahitabo nimo na kay imo man pamulong na daan, no? Kay di man gid mo sipyat ang pulong sa Dios mo igsoon, mahitabo man gid siya. Mo na nga mao man giingon dire, no? Sa 36, sultihan ko kamo sa Mateo 12:36. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom ang matag usa ka tawo muhatag unya og husay sa matag walay pulos nga pulong nga iyang gisulti. Mana hatag yung kang husay may igsoon kung unsa imong gipamulong imo ginang hukman gyud kada sa imong gipanulti, oh. Di ka kabalibad, di ka kalikay kay imo nang gipanulti. Amen. Mo na migsuon, mo nang kus sa kalapait nga kinabuhi tungod sa imong pagpanulti mga igsoon. Og nga mapodiri giingon diri gani sa panultihon gyapon mga igsoon. Atong basahon kay may mitong atong basahon kay sureball gyud ba, oh. Matud pa diri sa panultihon 12:14, no? Ang ganti sa tao nagagad sa iyang gipamulong o gibuhat og maiya gayud ang angay kaniya. So naa lagi may isuon. Nagyud sa imong pagpanulti og kung sa imong gibuhat. Mao gini magantihan gid ka sa pinagi sa imong gipamulong og kung sa imong gibuhat. Mana nga ingon sa pulong sa Dios nga dili nimo malimbungan, dili ka makalimbong sa Dios kay unsay gitanom sa tao, unsay gipugas, mao sa iyang anihon, no? Nagtanom man ka, so muharbis gid ka. Sa pa og pasayloon ka sa Ginoo pero muani man ka, no? Mabitaw nga gayna grabe ang kuani pastor ba kay putol ang mga tunglo. Amen. Katong mga tunglo sa mga katigulangan nga mga nagsimbag Dios. Sa una, katong panulti nga mga Sakit. gawa sa baba nga mga pamalikas, kato giputol na to, di na to mobalik, no? Nahulog na sa yuta og nalaya og dili makapamunga sa atong kinabuhi. Kato mga pulong nga nang gawas nga walay pulos, no? Munay kuan ni pastor gayna. So ang importante gyud may son nga ang atong kinabuhi day nara sa atong naong, no? Nara sa atong naong, sa atong mata, sa atong dalunggan ug sa atong baba. Nag-agad na gid diha mga isuon. Muna og tan-aw nimo kung ngano unsa imong sitwasyon karon sa imong kinabuhi, no? Unsay sitwasyon nimo karon sa imong kinabuhi, nag-agad na gid na sa imong buhat, no? Kay ang Dios andam man gyud, no? Kung kanunay man gyud ang Dios, wa man gi pagkausab, no? Ang Dios nato dili mausab. Amen. Nana siya andam na kanunay naras imo igsoon, naras imong pagpamulong sa imong buhat, sa imong lihok. Nara na nimo. Gusto ka gayahay, ubi ka sa iyang pulong. Amen. Pag ingon nga ang pulong sa Dios nga ayaw ka balaka, di sa ka mabalaka. Kay kung mabalaka ka, sala magipon nang di ka motuo. Amen. Amen. Mo nga naragi sa atong baba sa atong igtatanaw og sa atong igdulungog. Mabitaw nga mag-ampo ta sa Ginoo, sa Holy Spirit nga salamat Holy Spirit nga ikaw mag-control sa among baba nga dili makalitok og daotang pulong og ang among mata. So kaning mata gyud may iwag sa atong lawas, no? Mo man iwag sa atong lawas kining mata. No, kung ang imong mata daot, kangit-ngit. Pero kung imong mata maayo, maayo sa bang imong lawas na ang kahayag makita nimo kahayag, no? Mao na man igsoon nga nara dinhi sa atong
mata, sa atong baba og sa atong dalunggan mo na nga careful ta ani maigsoon, no? Ang importante gid nga magsuon nga atong pangalagad sa Ginoo nga umuubi kita sa iyang pulong kay dako kay impact maigsoon kung doon na kay pangayoon, no? Magampo ka sa Ginoo nya wala ka muubi sa iyang pulong. You think nga tubagon ka na maigsoon? Dili maigsoon eh. Kinahanglan ubi ka sa iya kay doon na kay kuan pangayoon sa iya. Amen. Amen. Oh, amen. Kay ampo ka nya wala day ka mo cooperate sa iya, di ba? Oh, wala kay gibuhat, no? Nagampo ka, wala kay gibuhat. Samar na atong dunay kanang tigulang mo to nga dong. Mayunta lagi ako'y makadaog sa kanang luto lagi daw. Nga ya nang intaya day ka. Siya ay tayan pa day na. Ingon mo day mo kadaog kag di mo taya man eh. Mo gyud po nang Ginoo may soon. Nara sa imo pagpili. Ang Ginoo andam na andam na niya buhos ang panalangin. Pero nara sa imo gyud mga igsoon. Kung gusto ka nga panalanginan sa Ginoo, so muhatag ka sa iyang panpod imong para sa iya sa Ginoo, no? Mo na importante gyud mga igsoon nga panalanginan ka kay matud pa gani sa Bible gani, no? Nga iyang badlongon ang mga lumalamoy, no? Mo magina di magid na kuan ang iyang pulong di magid mausab, no? Muna nga nindot katong kinabuhi mison kay nara sa atong pagpili gitagaan tag pagpili kinabuhi og kamatayon tunglo o blessing or curse, no? Panalangin og tunglo nara sa imo pagpili mga igsoon mo nga hayahay atong kinabuhi kay gitagaan tag freedom, no? Nara sa ato mo nga importante mga igsoon, no? Hayahay ang atong mo gawas atong baba puro sa hayahay. Kay mabot man gyud ang panahon nga hayahay ta, yawa kay hay sa hayahay, no? Naman gina mo nga di na to i-focus ang atong igdulungog diha sa hulhog sa yawa kay mo nay makalangan sa mga panalangin nga giandam sa Ginoo. Dito kita mo focus sa iyang pulong maigsoon, no? So karon ang atong kinabuhi puros hayahay, way masakit, daghan pagkwarta. No? Amen. Mamo ginay vision sa atong simbahan, manay principle na nganong dagha ka kwarta tungod kay nagtanong man ka, no? Na imong naibinhi ang gihatag sa Ginoo, imong ipatubo. Sidang ipatubo, moani ka. No, tapos na gibahin ang Ginoo sa imong abot. Amen. Amen. So kana lang igsoon, no? Ako nang ihatag sa akong partner kay tunga man ta sa oras. Si Bahin ta. Amen. may gabi sa tanan. So Amen. Hallelujah. so magampos ako, no? So again, Father God, thank you, Father God, Jesus Christ, Holy Spirit. Father, we come to your presence and then Jesus Christ with the power of the Holy Spirit. Father, salamat kay kung gabi una sa panahon sa dahil kay gayon na imgihatag ka ng Ginoo aron sa pag-share sa mga pulong ilabi sa nagapaminaw karon og nagatanaw sa Facebook, sa Parasat, sa Kivol TV, sa radio. Salamat kay Lord Jesus nga dili kawang ang tanan ng ilang paminaw kay ang akong gipang panuti. Thank you, Holy Spirit, nga they are spirit and they are life. So thank you, Father God, Jesus Christ, Holy Spirit, ang pasalamatan ug balik dong sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So ang ako pod nga kuan ganang nagyapon siya sa tawag anak kanang dikit sa iya ang gi-share og kanina pod sa kang pastor. So ang kuan dinhi nga unsa ang the Father God word. So unsa ang pulong sa sa Dios nga unsa gi kahilugan, no? Unsa ang mga pulong sa atong amahan nga lakit nga pinaagi kang Kristo Jesus. Unsa may sulti niya dinhi sa John 12:47. Ningon si Kristo, si bisan kinsa, ningon siya kani pulong ni siya sa amahan nga langit nun. Si bisan kinsa nga mamati sa akong mga pulong ug dili magtuman niini, ako dili magahukom kaniya kay ako wala man moanhi aron sa paghukom sa kalibutan, kundi aron pagluwas sa kalibutan. So ingon siya nga kung bisan kinsa nga mga tao, Muslim man ka,
mga Kristiyanos na baka din ha, mga kinsa nga mga grupuha, kung dili ka maminaw sa pulong sa Ginoo sa Dios, no, nga og dili magatuman ani, si Kristo Jesus dili siya mohukom. Kay gipadala ra man siya sa Amahan aron kita maluwas sa atong mga kasalanan, no? Aron ang atong espiritu ma-equip diha sa atong Amahan nga langit nun. Kay ningon si Kristo Jesus, ningon siya, kay ako dili magahukom. Kaniya nga katong mga tao nga dili maminaw sa pulong sa Ginoo, dili gapagahukman apan si Kristo niani sa kalibutan aron kita magaluwas nga sa mutuo nga kang Kristo Jesus, no? So sa diyan nito kani Kristo Jesus, so maluwas ka. Kaya man gipaanhi ang yang anak nga, yang bugtong anak nga pinalangga ang anak sa Amahan nga mao si Kristo aron kita maluwas. Ingon siya sa 48. Ang magsalikway kanako og dili mo dawat sa ako mga pulong adunay maghuhukom. So sa ato pa ang musalikway nga kang Kristo Jesus nga dili mo dawat sa iyang pulong nga unsa iyang gibuhat dinhi sa kalibutan kinsa may magahukom? Ang Amahan nato nga langit nun. Ngano man siya nagong gipadala yang anak nganon dili pa gyud ta mutuo sa pulong sa Ginoo nga niingon ang giingon ang pulong sa Ginoo nga pinaagi sa labod ni Kristo Jesus kita nangaayo nganon dili pa gyud na siya tuhuan. No, simple ra kang gipangayo sa Amahan nga mutuo ra gyud kang Kristo Jesus. Kay ang pulong nga akong gikasulti mao niya ang magahukom kaniya o kaulahian nga adlaw. So unsa atong gipapanulti diha sa dinhi sa kalibutan nga dili pod haom diha sa Biblia pagahukman gihapon dai sa Dios, no? Kaya ang Ginoo klaro kaayo nga niingon siya nga ug unsa og dili ta magatuman sa pulong sa Ginoo ang maggahukom ang atong Amahan nga langit nun. Kaya ang si Kristo Jesus gaani siya dinhi kay kung sa iyang gipanulti gikan na sa iyang Amahan mo gisap og kita po nga nagatuo sa pulong ni Kristo Jesus pinaagi pod kang Kristo kita po nagatuo sa pulong sa Amahan. Amen. Pinaagi kang Kristo Jesus. So ingon siya sa 49. Kay ako wala magsulti nga kinakaugalingon lamang apan ang Amahan nga nagpadala kanako mao ang naghatag kanako og sugo kung unsa ang akong ipamulong ug unsa ang akong isulti. So mo po na ang potong mo na yang gisample dito lugar sa kang sample ni Kristo Jesus katong dito sa Lazaro kang katong namatay sa Lazaro nga ningon siya nga Lazaro gawas. So kato nga pulong gikan sa iyang Amahan. So giubi si Kristo Jesus sa pulong sa iyang Amahan ug unsa iyang gisulti iyang gituman. Mo punta karon ang mga tawo ug unsa ang isulti po sa Dios, no, pinagi sa pangalan ni Kristo Jesus muubi pud ta. Yan, no, giubi gani si Kristo Jesus samot na nga nagpuyo na nato. No, nanatay unsa pa? Nanatay gahom, no, nanatay abilidad, nanatay authority nga mo gamit ta sa pangalan ni Kristo og makasulti ta, no, makabadlong ta sa espiritu nga iya sa kangitngit. Na unsa may ingon din niya sa kuan? Unsa iyang ingon dinhi sa so malakot kay ingon ganina ang giingon dito sa John 11:43 nga ingon si Lazaro nga gawas. So kato nga pulong gikan to sa Amahan. So si Kristo Jesus ni ubi. So kita po nga nagato ni Kristo Jesus mo ubi po ta. Unya ang sulti diyan dinhi sa John 8:12. Unsa may ingon sa John 8:12? Ningon siya. Unya misulti na pod pag-usab si Jesus kanila nga nag-ingon. Ako maong kahayag sa kalibutan, siya nga magsunod kanako dili gayon maglakaw sa kangit-ngit hinuon makabaton siya sa kahayag si kinabuhi. So kita nga nakaila ta kang Kristo Jesus nga kung nagasunod ta sa pulong sa Ginoo naata sa kahayag sa kalibutan. Pero kung nagsunod ka sa pulong sa Satanas, sa yawa, umauna ang pulong sa mga tao nga wala na hisubay dito sa Biblia mo nang naaka sa kangit-ngit, no? Kung mingon lugar ang example ta mingon ang tao nga kani nga pagkaon ay kaon kay kani makadaot. So pag abot nimo po og imo i-compare dito sa Biblia ningon ang pulong sa Ginoo ningon siya nga ang makahugaw sa tawo katurang mugawas sa iyang baba. So dili gid siya contradict yun ang pulong sa tao o ang pulong sa Dios. Tungod kay ang pulong sa tao malaya, no? Iyarang
kanang kaalam, yarang kahibalo ang gikuan sa mga tao, ang sis knowledge ra iyang gipatigbabaw, wala niya gipatigbabaw ang kaalam sa Dios nga unsa haruhay ang tao nga mutuo sa pulong sa Ginoo, kay ang pulong kay ngat mo lagi nato Ginoo ang atong baba na ay gahom. Unsa ka gahom ang gahom nga ang pulong nga gihatag sa Dios mo po nang naato sa atong kasing-kasing, no? Kay kita gihimuta sama sa espiritu, sama sa imahe sa Dios. Kung ang Dios espiritu, ang tao pod espiritu. Mo nang kita makabaton taog kahayag sa dihang atong gituman ang pulong sa Ginoo. Kung mayroon ang Dios nga dili ta mabalaka, dili ta mabalaka, no? Kay gayon man ang Ginoo nga kung ikaw mabalakon, na ang Ginoo kay nag-ingon mga siya dili mabalaka. So ato i-compare, no? Ito i-compare nga kung mayroon ang tao mabalaka, uy, nag-ingon ang Ginoo nga dili day ko mabalaka. So dili gid ta mabalaka unsa ang mahitabo ning kalibutan. Bisag unsa ka dili ka kapitos karon sa mga financial, apan ang Dios kanunay naga-supply sa tanang tong gikinahanglan. Kay ningon ang amahan nga ang akong pulong kang diha kang Hesus diha sa iyang mga baba nga nagadala sa kinabuhi nga nay diha sa kamatayon, pag-ayo sa mga sakit, perpekto ang mga bahin sa lawas nga mga pagkaon nga gutom, no? Sa dihang nag ampo si Kristo Jesus nga gipanalanginan niya tong 7 ka isda o 5 ka pan. So gikan to sa word sa iyang amahan. So 3 ka isda. 2 ka isda o 5 ka tinapay. So kato siya nga milagro, mabuhat po nato kay sa diha sa pinaagi kang Kristo Jesus. Nga naman ginagpuyo naman. Kung wala nimo papuya si Kristo Jesus mo nang dili ta makahimo sa milagro nga gihatag na niya nato. No? Usa na lang daan na kanang wala kay sakit. That's a big miracle na nasa imong tibok kinabuhi. Nga imo na nang gituo ba nga ayang gituo na ta sa iyang word nga pinagi sa iyang labod kita na nga ayo. Kay kung share ka sa uban mga Kristiyanos, kung maingon ganita nga ang atong desire diya sa atong simbahan walay sakit, mga tingala sila. Tungod kay naglakat pa sila sa since knowledge faith, asa since knowledge nila nga kahibalo. Ila pang batigbabaw ang 5 ka 5 senses. No mo nang dili sila makabalo unsa ang kahulugan diha sa Bible. Kay kung magpatigbabaw ang sense knowledge, dili gid siya makasabot sa iyang diha sa Biblia. Kay ang diha sa Biblia wala na ka diha sa sense knowledge, na naka sa kaalam sa Dios. No, kay kung naa ka sa kaalam sa Dios mo nang hayahay ka man mingon mi kanunay diha sa simbahan sa dawol nga haruhay hayahay way mga problema tungod kay nagatutok na sa pulong sa Ginoo unsa ang iyang word nga gibilin pinaagi kang Kristo Jesus. No? So hayahay gid kay maigsoon bisag ang iyang pulong nag-ingon siya nga kung pinaagi sa atong paglitok kaya ningon man ang Ginoo nga mag-ayo ka mo sa mga sakit. So nana niya ang antong pag-ayo sa sakit, kaluwasan, himpit nga kalipay, kalinaw o pahulay, no? Napahulay na ka sa problema, wala na kay problema. Napahulay na ka kay kanang wala na ka sa imong kanang bitterness, kanang pagdumot. Wala na ka dinha, pahulay na. It means haruhay na ang imong paminaw sa imong kasing-kasing, kanang luag na ba? Dili na huot tungod kay imo naman gipasaylo ang katong mga tao nga imo katong sana kanang pagdumot sa imong isig ka tao, imo naman tong gipasaylo. So luag na ang imong kasing-kasing. Kay kung sa dihang naapaghapon nagpabili ang imong kapungot sa imong kasilingan o sa pade sa imong kabana o sa imong anak kay wala ka tabagi sa imong anak o sa babadinha, so napabilin ang imong kasing-kasing nga bugat, no? Tungod kay wala pa man nato sana ka nang gidawat si Kristo or wala pa nimo tuhe ang pulong sa Ginoo. Kay sa dihang ningon ang pulong sa Ginoo nga nangayo na ta sa buloy sa kaganinang kadlaw na tingala ko nganong dikalit lang og dili pinot akong ilong. So sigo ginawa kanang ba ko nganong dili man pinot akong ilong. So nagpinot sa natulog ko nga nag-rebuke. So paghayag-hayag na nawala. So inana ang gahom nga gihatag sa Ginoo kung muobe lagi ta sa iyang word. Pero kung dili ka muobe, amo nang kalapait gyud ka maigsuon. Kay wala man kay pasensya, no? Ang gihatag dia sa siya kanang pasensyoso ka ba, no? Kung nangayo ka sa imong amahan or imong mga anak ba nya, ikaw mismo gani nangayo ka sa langit nun nya, wala ka pasensyosa. Manang
magakalapait ka kay sabi nga, sige na kag bagulbol no kay gusto nimo nga diha dayon mo ra yapon na sa sakit ba nga mangay ka og kanang naay na gusto mo diha dayon action agad pero ang gusto sa Dios nga maghulat ba perfect timing nga asa kutob ang imo paglahutay nga ihatag na sa Ginoo sa eksaktong panahon no dili ta magkanang mga pura no kung imo anak mga pura bitaw mga masuko man ka so how much more ang Dios no so ang gusto sa Dios nga naatay perseverance kanang paglahutay pagkanang magkanang sa tawo ng perfect timing no perfect timing ang ihatag sa Ginoo dili ingon nga dito agad-agad kay ang Dios nahibalo na siya ug kanang hataga kanya ug dili lang ta magbagulbol unsa may ang giingon dinhi sa John 8:12 humanade ko ingon din siya dinhi sa kuan 1 John so may ang giingon sa 1 John 2:10 so napade ko isa gigsoon ingon siya nga kung sa dihan kita nga wala na tayo problema na maglakat ta sa kahayag diha sa kinabuhi sa Dios no mo nang gingon ako nga kung wala na ka sa kangit-ngit so nanata sa kahayag kay ningon sa ang Dios nga siya ako ang mga ayo magbalantay so ngano mahadlok man ka nga mo sa akong pagbiyahean ni sa akong mga anak nga COVID ra ba karon no nabalaka na ka so gayon sa ingon niya sa Ginoo sa kang Kristo sa impulong nga ako pod ang maayong magbalantay no siya ang I am the bread of life siya ang kinabuhi pagkaon nga kinabuhi so pinaagi sa iyang word kita masatisfied ta sa iyang ug pa kanang masatisfied sa iyang pulong kay ningon man siya ngayon siya ang atong espiritu kanon nay everyday magka-fresh magka-presko ang atong espiritu sa diha maminaw ta sa pulong sa Ginoo kanang mamalandong ba siya atong dalan siya ang realidad siya atong kinabuhi o karon siya nagasulti nga ako ang kahayag ning kalibutan na so siya atong kahayag kung dito ka sa kangit nga sa taas mo nang ulipon ka sa kasakit ulipon ka sa mga problema ulipon ka sa mga walay kalipay ba ang imong gibati karon pero kung sa diyang nanak ka Kristo Jesus hayahay na din ka so unsa may ang gisulti dinhi sa 1 John 2:10 insya yung sa yung gisulti dinhi sa 1 John nga siya nga nahigugma sa iyang igsuon nagpabilin diha sa kahayag ug diha kaniya walay bisan unsa nga kapandulan na kita man ang kahayag nya karon kay nagtuog ko sa Ginoo nga nakaayo ana puro ang imong kasing-kasing naapa sa kangit-ngit kay ngano man naapa man ka sa pagdumot no pero kung wala na kay pagdumot so makaubi na ka sa pulong sa Ginoo kay nag-ingon naman ang pulong sa Ginoo higugma ang imong sikita sa mga gihigugma nimo ang Dios mo ba na dayon so sa diha nagpabilin ta kahayag so walay bisan usa nga mapandol ka diha sa kangit-ngit ngano man dili na kung magsinamok si Satanas makasukol na ka tungod kay nana makay kompleto nga armadura kung imong gabiton ang ability nga gihatag kanimo sa Ginoo ningon ni pag siya sa 11 apan siya nga nagdumot sa iyang igsuon mo ni naapa sa kangit-ngit no musa kung ginagisuon nga kung naapa ka sa kangit-ngit mo na magdumot pa ka sa imong mga kasilinganan sa imong banabal or asawa nagdumot pa ba ka sa imong kauban diya sa trabaho o unsa pa man na apan ang Dios gugma man so dili na ta unsa na pa wala ni dumot og may libak-libakon ka aber og libakon ko basta kay dili ta magdumot wala imong paliton ang mga istorya amo nang ikapoy mapilde no pero nga na magyud ang mga kasuya-suya selfishness dili gyud na malikayan ng mga kasuya-suya apan kung ikaw kay kahayag man ka sa Dios so ikaw may ingon nga pasagdi na lang na sila no dili na ingon nga hunaon na ka aron dili ka ma-stress kay magunahon na ka sa ilang nakita ma-stress gyud ka mo nagsilbig kita ang magpalami ba sa mga tawo nga wala pa nagabasa diag Biblia. Nagbasa man galing apan wala pa gihapon sila nakasabot. Kay ngano man tungod kay wala patay pa man ang ilang espiritu, no? So
So ingon siya kay ang kangit-ngit nga mibuta man sa iyang mga mata mo nang imbes kay ipakita na sa Ginoo nga kanang mga pulong ayo kabalakanak apan kay nagtuom dito man ka nagtutok sa mata sa kangit-ngit niya sa gihatag siya ngano balaka ngano may ka nga dili mabalaka nga wala man kay gikaon karon, no? So si Satanas siya ang kanang tigkuan ba kanang against siya sa pulong sa Ginoo aron ang tawo maglibog og asa siya padulong may tinuod ani ang yawa or ang Ginoo o inana ba. Pero kung ikaw nga nahibalo ka sa pulong sa Ginoo dili na ka mututok atong mga negatibo nga mga istorya kay sa matigingon nga sa ganina sa among sa topic dito sa ganina sa pagsimba nga ang atong baba nagigahom, no? Kung miingon ka karon nga pobre ka maigsuon. Kung miingon ka karon nga kanang wala kay kwarta, wala gyud kay kwarta maigsuon. Kung miingon ka nga unsa na akong sakit kadugay na ba sige na kog ampo wag hapon na ayo wala pa na ayo kay wala pa man kay wala kay lahutay ugwan pa kanang ganang sakit nagpabilay ay na panumbalay nga maigsuon. Kay sa kadugayan mawala na gyud na siya. Kung imo siya palanggaon, manigiingon kung palanggaon gani mo sakit, ang sakit pod mugara, no? Kay mayon siya nga ay salamat kay palangga gyud ko sa tag-iya aning sakit aning lawasa kay sige magi siya handom sa akong kaning sakita. Dili gyud na maayo maigsuon. Pero kung gibaliwala mo bisag sakit o unsa pa diha na imo gibate, ayan na panumbalinga. Tutukan na lang ang pulong sa Ginoo nga pinaagi sa ing labot kita na nga ayo sa tong mga sakit, no? Iyagong gipadala iyang anak aron kita maayo sa tanang mga sakit nga ngano di pa man tuhuan ang si Kristo Jesus nga ang amahan na nagpadala sa iyang anak aron kita makapanunod diha sa pulong sa Ginoo. So ako si kag basig napaikas akong kapartner. So mo ni Son. Mo ni kadugang nako no nga mo ni ka nindot sa atong kinabuhi kay kung naata kang Kristo mao magini atong mabatunan. Unsa may atong nabatunan diha kang Kristo, do natay kinabuhi. Do natay kahayag, do na putay gahom, no? Do natay gahom nga mo guba sa buhat sa atong kaaway nga si Satanas no kay gitagaan tag otoridad, no? Do natay kalinaw, no? Peace nga gihatag kanato sa Dios. Do na putay sila puy atong provider, no? Ang tanan nga atong gikinahanglan nana nato nadawat na nato kay iya namang gihatag. Amen. Gihatag naman niya. Ngano man mao gunay nature sa atong Dios nga amahan. Ang nature sa atong Dios giving hatag, no? Iya ganing gihatag iyang bugtong anak unsa pa kanang mga butang nga imong gipangayo sa iya. Amen. No? So nana tanan mga igsoon, mo na nga ang tanan nga butang nga atong kinahanglan aron mahimo ta nga Diyos nun, no? Diyos nun na kang Kristo. Madawat nato na pinagi kang Kristo. Mo nagiingon diri sa ikaduhang Pedro, no? Sa 2 Peter 1:3. Ang iyang Diyos nung gahom naghatag kanato sa tanan tang gikinahanglan alang sa pagkinabuhi nga Diyos nun pinaagi sa atong kahibalo may tungod kaniya nga nagtawag kanato aron makaambit kita sa iyang himaya og kaayo. Amen. So, gihatag na tanan. Mo na makahimo na ta kay gihatag naman sa Ginoo ang atong gikinahanglan. Mo na tang naatay kalinaw, kalipay, gugma, no? Kinabuhing walay katapusan, eternal life, mo na ni siya magsuon nga gihatag kanato mo nang we are complete in Jesus Christ. Mo na nga sa atong pagkahiusa kang Kristo, no? Doon na tayo katakos pinagi kang Kristo. Muna makaduol na tayo sa amahan pinagi sa atong pagtuo kang Kristo. Di wala man ito makita ang kuanggid ni Kristo pero muna kita man ang gihatagan niya og katungod, no? Kita man ang sumusunod, no? Kay ang iya sa Dios magud mga isuon, doon na gyoy lahutay, perseverance ba? Amen. Dili pareha nang kung sa tawhanon lang
sa tawhanon nga panghunahuna, sa tawhanon nga plano, di gyud na mulungtad. Apan ang plano sa Dios mulungtad mga igsoon, mulungtad og dugay, no? Dunay mga mukan ba mula hutay ba para ba sa una katong panahon ni Moses, sadyang nawala si Moses, doon na siya successor, doon na giandam ang Dios nga may musunod kang Moses nga si Joshua. Hangtod nga niabot ng mga hari sila ni Haring David o gipanlanginan sa Ginoo nga isaaran siya nga ang imong kaliwatan himuon kong hari sab sa Israel. Hangtod nga ningabot gawas ang atong manluluwas nga si Jesus Christ. Nya kinsa may sumusunod kang Jesus Christ kita nga nagtuo. Muna may suon man nga kumpleto kita. Kung kumpleto ang atong kinabuhi diha kang Kristo. No, gihatag na niya no. Ang iyang Dios nung gahom no. Naghatag kanato sa tanan tang gikinahanglan. So kung yung tanan walay na kulang, tanan man, no? Sa pag-usay mong gikinahanglan, basta kay diha lang gid ka sa iya mo salig mo duol, no? Imong pasudlon si Kristo sa imong kinabuhi, imong ialaw siya nga siya maghari, imong dawaton siya nga imong manluluwas ug imong ipahari misoon, no? Pahari gid si Kristo kay aron ang atong kinabuhi pod hayahay, no? Di naman ta maghago, di na pud ta sama na karon nga kalisangan nila nga sa amo gani sa among trabaho gi-interview gid mig maayo kung kinsa gitoy mo yes kinsay mag no nga magpa-baksin kay naaman ko ni baksin ko no nga libre man ko na no libre na sa company no aron ko nung ma-appeal sa libre unsa man magpa-kuan ka dili uban pod nga hadlok may isuon man nga kung uban man gud kay dito mo sila mo tutok ba sa mga panghitabo nga doon ako na'y kisi-kisi, ako na'y nanggawas, sama na, uban, tiklo na, tungod ko no sa kanang baksin, no? Mao man ay ilang gikuan karon kay baksin man lagi daw. Oh, nya karon kay ang makauban kay sige, kay og dili pud ka mapabaksin, di pud ka pasudlon. So, standby ka wa kay trabaho. Na kay trabaho, uban nga hadlok na, wa dag trabaho. Tungod kay ang uban pabaksin na lang. Kay magpamulong man sige kung unsa hadlok sila ba pagsuon pero sa kita mga nasayod sa kamatuoran wala na gahom ang baksin sa atong lawas. Amen. No bisan kini mga COVID-19 kay na may gahom atong baba atong gamiton ang atong baba sa pagsulti nga ikaw baksin mga virus mga laya ka inigtugdong sa akong lawas matunaw ka in the name of Jesus. Amen. So ana ra may suon ang pinaka the best ba nga pamaagi sa Dios ba nga gitagaan tag otoridad no di ta malisang di ta mahadlok kung say mga kwan tutok na ta sa pulong sa Ginoo kay ug mututok ta di gyud ka maunsa. Okay proteksyonan man ka di ba ang pulong sa Dios dili gyud mo sa mga igsoon mo na nga doon na tayo kasiguruhan diha sa pulong sa Dios dili para sa pulong sa tao nga magusab-usab no gani kami giutro na sa mig pangutana unsa ba kiday kwan gyud wa gyud siguruhan sila ba sila may nahadlok may igsoon kita nga naipulong sa Dios nga nagpuyo na si Kristo di ta mahadlok di ta malisang no unsa man ang kalibutan apan di ta maapil kay ang Dios mahibalong muluwas sa taong matarong no nahimutang matarong pinagi sa atong pagtuo kang Kristo sa atong pagpangalagad kailangan padayon igsoon so padayon gid ta may igsoon mo na nga hayay atong kinabuhi no nga nata sa atong pagpangalagad nga focus lang kita diha may igsoon no sa atong panan-awon unsay atong bisyon sa atong pagpangalagad atong i-focus ang atong mga mata itutok to kay si Jesus may mohingpit na may suon manang hayahay atong kinabuhi no so kay ni abot naman ang atong time no di na ako kanta kanta daw so, may kanta kanta mag kay yay may gining mga anak sa Ginoo Torneta magdaig sa pulong sa Dios so muna may suon nga ang Dios nga atong gialagaran tinuod siya nga Dios dili siya totiaw dili siya Dios nga mausab no amen tinuod siya nga Dios dili siya tiyaw-tiyaw You are not a God
created by human hands. You are not a God dependent on any mortal man. You are not a God in need of anything we can give by your plans. That's just the way it is. You're not the gods created by human hands. You're not the God dependent on any mortal man. You're not a God in need of anything we can give by your plans. That's just the way it is. You are God alone from before time began, and you are on your throne, and you are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne, and you are God alone. You're the only God whose power none can content. You're the only God whose name and praise will never end. You're the only God who's worthy of everything we can give. You are God, and it's just the way it is. You are God alone from before times began, and you are on your throne, and you are God alone. And right now, in the good times and bad, and you are on your throne, and you are God alone, unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. Unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. For God alone. Amen. Hallelujah. Wala gyud pagka balhin ang Salamat Diyos. kayo, Mason. Sa awit no nga nindot kayo. Hallelujah. Nindot man gyud ang pulong sa Ginoo ang awit sa Dios no. Dili gyud siya mausab, dili siya ma-shake, no? Dili siya mahunong, unstoppable, unshakable, ug changeable. unchangeable, dili siya mausab, Mason. Mo nang ang Dios nga tong gialagaran. Amen. Mo na nga sa dihang tutok ta pagayo, Mason. Doon lagi hatag ang Diyos sa ato, Mason. Padayon lang kita, no? So, abot naman tong time, no? Mag-ampo na ta. Sa akong misis. Yes, thank you, Father God, Yes, Lord. kay Holy Spirit. Hallelujah. Salamat kayo, Father. Sa kay gayon ang biyata karong gabi na nga na human na pod, Lord. Yes, Lord. Jesus, ang mga pulong nga imong gisabwag dito sa mga katawhan nga imong nagapaminaw Ginoo karong gabi na. Salamat, Father God, nga kanunay ka nagaprovide, nagasupply sa tanan namong mga gikinahanglan. Salamat, Father God, sa mga desires sa among tibok pamilya nga among na ginagrant ug sa mga desires sa tibukan sa members Yes, sa World Lord. Friend and Life nga nagrant na usab nila ug usab ang desire sa among pastor nga building ug yuta Amen. nagrant na usab niya Ginoo. So salamat kaayo, Father God, nga kanunay may gid abrihan imong bitana sa langit ug imo nang gibubo ang tanang panalangin nga nahimo naming milyonaryo, billionaire, trilyonaryo para sa imong kamahayaan Ginoo. So salamat kaayo, Father God. Thank you kay Lord Jesus sa healthy nga lawas kanunay sa tibukan sa Microsoft Life nga kani mi baskog, mi maluya, Yes. kay nakaambit kami sa impunuan nga hayahay, kay masa nga super hayahay, wala yung mga Amen. problema. Salamat, Lord Jesus, sa mudugo nakatabon sa malunda nga nagakural nga sa among pagpauli nga safety me, Lord Jesus, mga espiritu sa mga
diskrasya dili makapenetrate sa among Amen. pag-uli. Ug salamat sa Lord Jesus sa tabis nga katulogon kang gihatag kanamo kang gabi na bansa Yes, Lord. membro sa Dubog Hospital ug ilabi nang maminaw og nananaw aning programa ha. Yes, So Lord. salamat Hallelujah. kay Lord Jesus. Thank you Holy Spirit. Ikaw na biscuit teacher guide ako.